Yo mga kalaagan, it's me again, Cavs TV. So for today's video na ako diri sa Plaza Independencia kay sa akong pag-abot diri mao pa say pagbunok sa uwan, so pasilong lang usa ko diri mga kalaagan no. So mao to loko lang usa ko diring dapit. So mao to mga kalaagan, maong na ako diri sa Plaza Independencia kay usa ko sa mosalmot diay sa Cebu Adventurali 700. So kini tong ora time check usa ta alas 10:09 na kinahanglan na ta i-check in nato ang atong motor diha no para maandam na. So ingon ani pa di ay kadaghan ang motor nga naka-check in diring dapitas. Time check, 1:05 na sa kadlawon. So, samtang nagpaabot mi sa kick-off, ligid usa para nami saktong kusog para unya. Nice. Checkpoint mau DCN. Time check, alas 3:37 na sa kadlawon. Excited na kayo ko kay mao na yung unang endurance nga akong apila no, Cebu Adventurali 700 version 2. So as you can see, ngun ani nakadaghan ang motor nga naka-check in diri mga kalaagan no. So naasa 400 plus nga mga motor nga naka-check in na diri. So nagpaabot na lang mi sa oras nga mo kick off. Amping ta kanunay, ride safe na tong tanan mga kalaagan.
So naan ako diri sa ikaduhang nga checkpoint mga kalaagan no, diri sa Osmeña Peak. So dili lang siguro may muadto dito sa babaw kay walay view makita kay gafag. So ga picture taking rami diri sa ubos mga kalaagan no. Oh. Tugnawa eh. Kapoy duka pero enjoy. Sinong nakadaan ng Mactan? Kata ng So naano mi diri sa Santander mga kalaagan no, sa ikatulo na mga checkpoint. So safety lang gihapon may nga nakaabot diri. So isa kapoy, enjoy lang gihapon. Ride safe. So mao na ikaupat na mga checkpoint diri mga kalaagan no, diri sa Alegria. Diri sa ilahang simbahan mga kalaagan. Good ra gyapon. Safety lang gyapon mga kalaagan. So yun mga kalaagan no. Anak ko sa ikalima nga checkpoint diri sa TCH Apparel ni Boss Bam. So nakapapicture na ko mga kalaagan no. So duka na jud kayo mga kalaagan pero agwantahon lang kay hapit na mahuman. Right safe. So yun mga kalaagan no. Naanak ko diri sa ikaunom nga checkpoint diri sa coffee farm sa Tuburan mga kalaagan no. Nice kayo view diri. Presko kayang hangin mga kalaagan no.
sticker. Sticker. Right side. I love idol. Ay! Yan, ay kasunod. Shout out, shout out. Shout out. Nahutag sticker, shout out na lang, shout out. Shout out, shout out. Ha? Nahutag sticker, nahutag. Nahutag sticker, nahutag. Nahutag sticker, nahutag. Ay, shoutout na lang. Nahutan, nahutan. Shoutout na lang, shoutout, shoutout. Nahutan, nahutan. Shoutout na lang, shoutout. Shoutout. Nahutan, sticker. Nahutan, nahutan. Nahutan, sticker. Murah sa Wow. Nahutan, nahutan, nahutan. Nahutan, nahutan. Nahutan, nahutan. Time check
alas 3:51 sa hapon. So naano mi diri sa checkpoint number 7, Daan Bantayan Plaza mga Kalaagan. Goods ra gihapon, safety ra mi nga nakaabot diri sa Daan Bantayan Plaza mga Kalaagan no. Ika-8 nga checkpoint, Logo Church diri sa Bourbon. So goods ra gihapon mga Kalaagan, safety lang gihapon nga nakaabot diri. So sa ka-checkpoint na lang usa pa ta kaabot sa finish line dito sa Plaza Independencia. Time check alas 7:25. Mo ni last nga checkpoint mo, Baluarte ni Alfredo. Kaon mo sa may mga Kalaagan kay medyo gutom na. Pwede ra gyapon ta maka-order diri na pita no. So time check alas 9:38. Thank you Lord nga nakaabot jud mi diri sa Plaza Independencia nga safety ug nag-enjoy mi sa amo ang loop bisan og kapoy kayo duka. At least nag-enjoy. Ride safe sa tanan mga Kalaagan no. So congrats to all participants and to all finisher.